mga ang nag-roll karon sa diha nga nakaambit na ta sa sala ni Adan munay naingon nga na born again ta ni Satanas pagtuo pagkaon sa kadtong tree of pagkaon nato sa kahoy nga kuan kanang tree of knowledge mao to siya ang nakapahilayo nato diha sa atong atubangan sa Dios kay napatay ang atong espirituhanon nga kinabuhi. Pero wala kapasagad ang Ginoo mga igsoon. Mao nga gaplano siya nga iyahang bugtong anak nga mao si Jesus Christ iyang ipadala diri sa kalibutan. O mao na nga pinaagi na pod sa kay Jesus Christ gusto ni Father God nga born again in the spirit na punta. Kay gikan ang una pagkatawo na to sa una kadto mang nakasalakta sa pagkaon sa kahoy nga tree of knowledge. Kay og ang kuan pang kadto ang kahoy paunta to nga kuan kanang to Nagatag kay kahoy sa kinabuhi o tree of life kay mga igsoon og kadto pa ang nakaon una sa mga ni Adan o ni Eva o kadto pa ang tao walay kamatayon kay espirituhanon ta pero tungod adto nagbunga to siya og kuan kanang kamatayon sa atong pagkasalamunan niingon ang Ginoo nakasala ang tanan o nahilayo sa himaya sa Dios mao to nga sala nga atong nasunod inherited sin to siya nga dili to siya mapasaylo kung walay tao nga magpakamatay sa cross, wala may lain ni tao kundi si Jesus lamang yun. Kaya kung tao lang nga dili ikan sa Diyos, dili siya magpakamatay, oy, aro lang sa pagluwas nato. Pasalamat ka nga ang gugma ni Father God, bisan pa sa iyang mga buhat na tao, ang iyang gugma nagpadayon kini nga nahigugma, maong gihatag niya si Jesus Christ. O mao na mga igsoon, ang kwan sa akong kwan. But before mga igsoon, pag-ampo sa liay ko sa mensahe nga akong pagadalhon karon mga igsoon, na yes, Father God, Lord Jesus, Holy Spirit, I acknowledge your presence. Holy Spirit, na ikaw na po ang nagpamulong sa akong bakba, sa akong kuna-kuna, sa akong dila. Salamat, Lord. Holy Spirit, nga ang tanan nga manggawas sa akong bakba, we are spirit and we are life. Salamat kayo, Father God, Lord Jesus, Holy Spirit, you're the best teacher, na nagtudlo ka na ko sa kanunay, ang tanan manggawas ko bakba, Lord, maudyon ang imong espiritu, Lord, nga mao'y nag-ikta sa akong bakba. In the name of Jesus, mighty name. Upao ka na mga ito, no? Ang kuwanday sa akong mensahe karon bahini sa langit ng amahan adunay duha ka katuyuan nganong nianhi si Jesus sa kalibutan duha lagi ka katuyuan ang una mao letter E aron maluwas kita gikan sa sada. Kung maulagi na nga ang pag-ani ni Jesus diri sa kalibutan aron na maluwas ta gikan sa sada. Mateo 1:21 nanganak siya batang lalaki ug nganli siya Jesus. Kung mao ni si Jesus kay luwason niya ang iyang katawhan gikan sa ilang mga kasalanan. Then sa Lucas kayon Luke 19:10 nianhi ang anak sa tao aron pagpangita o pagluwas sa nawala. Umaw na mga igsoon, kay sa niya nakasalat ka, nawala sa passing sa espirituhanon nga pagkinabuhi. Muna hinungdan nga si Jesus Christ, niari sa kalibutan aron pagpangita kadto sa iyang mga anak nga nangawala nahisalaag mga igsoon. Nahisalaag niyang mga anak tungod kay nakita sa Ginoo nga ang iyahang mga anak nga iyahang ihimo wala naman nasubay ang ilang
ilang mga pagpangalagad sa Ginoo. Kay tuwa naman hinuon sila nagaluhod-luhod sa dili tinuod nga Dios. Mao kana ang hinungdan nga si Jesus Christ anhi diri sa kalibutan tungod ni ana nga kuhaon niyang iyahang mga anak, ang iyang mga anak nga mga pinili, nga mga chosen people. Mga igsoon, ang mga chosen people sa una, mao to ang mga Israelite people. Kita, wala kay kanabutan unta kay mga Gentiles lang. Wala kay labot. But pinaagi sa pagpagkatao ni Jesus Christ, kitang tanan, nahimong anak sa Diyos. Nahimong tanga, anak ni Abraham. Mauna nga inyadatan ni Abraham, pinaagi sa pagdawat na kang Ginoong Jesu Cristo. Mga igsoon, mauna nga